Ano? Way Purto di video day kay nagpagkama di ay kog duha ka kwarto-kwartong gagmay day pang nayon ra gud day nga tangkal day kay dinhin ako magpuyo sa sulod no kay mag-iwas nako sa mga astos-tuwas sungad no. Peaceful diri kaayo nya maong diri na pud ko pantreya kay di nako mukuan sa mga marites diha mag-iwas ko gamay pero mutilaw ra gihapon. Pero bago ang tanan day no kay nakasab-an gid baya gid ko didto sa may di na ako iingon kasab-an ko day kay nakasala ko pero biriting pul gihapon ko day kay ngano buutan ra gyud sila day gipasaylo ra pud ko kay nangayo man kog pasensya kay nakasala ko gipasaylo ra pud ko day so mauna nin siya ang host day nga nagkutay-kutay day nga pagkataasa day intawon pila ka kuan akong na gasto aron lang nga may tubig didhong agas-agas day no aron magamit nato so mauna na diha ang akong paggama nga tangkal day kay aron dinhita mag kuan lingaw-lingaw dili tas anang tuwas-tuwas no kay natagam na ko anak kay magunay-unayay ra ay tabang silab-silab na ko diha.